Gipadayag ni Singaporean Prime Minister Lawrence Wong nga interesado ang ilang nasud nga palapdan pa ang ilang partisipasyon sa renewable energy projects sa Pilipinas. Lakip na ang solar ug wind energy. Kini ang iyang pamahayag atol sa iyang duha ka adlaw nga pagbisita sa Manila, din iyang gitakdang makipaghugot og operasyon sa mga isyu sa ekonomiya, enerhiya ug kalikupan uban si Presidente Marcos Jr. Matud ni Wong, importante nga mapalapdan ang panag-uban sa duha ka nasud dili lamang bilateral renewable energy ug makahatag og daghang oportunidad pang ekonomiya. Gibutyag sab sa duha ka leader nga ilang gustong paspasan ang mga paningkamot aron makabot ang Asian power grid nga nagtingwa sa mas lig-on nga energy resilience sa rehiyon ug suporta sa green transition. Samtang wala pa gilatid kung pila ang dugang investment nga ipasulod sa Singapore. Gila ni Marcos ang Singapore isip usa ka pinakadakong investor sa Pilipinas ug gipaabot ang paglaom nga magpabilin kini nga mahinungdanong partner. Gidugang pa ni Wong nga magpadayon usab ang panag-uban sa carbon credit system, digital transformation sa civil service ug sa healthcare sector, ilabi na sa pagtabang sa Filipino healthcare workers sa Singapore. Gisuportahan usab sa Singapore ang chairman sa Pilipinas sa ASEAN karon 2026. Kini sa Idol Kenny sa 93.9 IFM, di kapugnan sa pagatod sa mga nagunang balita. Tatak IFM Balita.